mahimong team leader sa Iro. Karon ang atong tema kapobrehon. Ang hinungdan sa atong kapobrehon niining kalibutan na tungod kay kulang na og pinansyal. Kulang ta sa pinansyal, walay pa naghiusa sa pamilya, lack of medical, walay family planning, unya gutom. Karon diri sa pinansyal, mo ni ang iyang sa pinansyal no. Tungod kay kulang tag pinansyal kay wala tay trabaho, dili kay eskwela ang atong mga anak tungod kay wala tay kapanginabuhian, wala tay kakuhaan og kwarta. Dili ta kapalit sa atong gusto nga paliton tungod kay kulang ta sa pinansyal. Diri sa walay pa naghiusa. Walay pa nag-iusa sa sulod sa isa ka pamilya tungod kay walay pagsinabtanay, walay komunikasyon sa matag usa, dili musulti sa matag usa kung unsay problema mo nang walay pa naghiusa og tungod niya na